Kanang wala kay handa sa imong birthday pero kay naa may banok Bisaya, mao na ginaingon nga happy na, busog pa. Naaday mi ani diri sa balay sa ako ang magulang kagabi kay birthday lagi niya gahapon. Mao din ni siya ang amo ang kinamagulangan nga babaye. Unya pag abot na mo diri gahapon kay ana lagi siya nga wala kuno siya handa. Unya maayo gani kay naapon mo isa ka igsuon nga kugihan pud kay mambuhi og manok. Mao to gihatagan siya og duha ka buok kay para ayahang lutuon. Gabi na jud ni sila diri nakasugod og hikay kay mga alas 6 naman nila nakuha ang manok. Og mao din ning duha ka buok manok ilahanan ning nalimpyuhan. Og mao pud ni ang inog sagol gabi or kuyuso wala na labot ang okra. Dayon kamunggay og kapayas. Og wala day ni apil ang galay sa kamote. Naapil lang nako sa video kay mag-utan na lagi unta ako ang magulang kay nagdala man pud mi ani og isda nya kay naa may manok so wala na lang to namo gidayon og luto ang utan og isda kay human na mag-stress ako magulang sa karne sa manok syempre nagpainit tayo og kalaha kay para magsugod na og luto hinumdum jud ko sa unang sa bata pa mi nga didto pa mi gapuyo sa uma kanang ginatawag na mo diri nga buntod kay murag bukid man jud to siya nya taklaron kaayo basta mag-birthday gani manok jud dayon na among ihawon kay daghan man kay ako mama binuhi nga mga manok sa una bisan gani og walay birthday basta ganahan mi mo kaon og manok makakaon ra jud mi kay naa may daghan binuhi mao jud ay nakalami basta sa uma ka magpuyo kay daghan kag mabuhi nga mga manok makapagusto jud ka kay pwede ra man kayo nimo buhian nya makasuroy-suroy ra pud sila kay dako kay silang suroy-suroyan basta lagi na kag bukid or uma kay nindot kaayo makapananom pa kag mga utanon mga gulay prutas basta naa ka sa bukid nya kugihan lang jud ka dili jud ka magutman o nya balik na dayto diri sa ako ang video gipabukalan na dayni sa ako ang magulang ang karne sa manok dayon pagabukal iya na dayon giluno diri ang kuryoso daghan na jud kaayo ang duha ka buok manok na puno guni amo ang kalaha o nya pagkahumanday drag ukay-ukay sa ako magulang no kay iyahan ang gidugagan og tubig mao na siyang napuno nya wala na nang namo gitakloban kay gamay raman gud ang taklo unya gitimplahan na day na dira dayon sa akong magulang og asin og magic sarap unya nakahuna-huna day mga butangan na mo og tanglad kay para humot kaayo mayo gani kay nara poy tanom akong magulang diri sa luyos ilang balay mao to gikuyugan ako siya kay magkuha mi mao jud ding tanglad ang magpahumot sa tinulang nga manok samot na og naay sangig grabe sa una sa didto pa mi sa uma kay kompleto jud sa sahog basta mag-ihaw mi og manok kay kompleto man pud didto sa tanom kahuman na mo dira og kuha og tanglad syempre giluno dayon sa ako ang magulang unya giluno na lang pud dayon niya og apil diri ang kapayas kay para magdungan ni sila tanan og kaluto dali ra pud hinuon nalata ang kapayas kay nipis ra man ang pagka-slice sa ako ang magulang ani mao to pagaluto ra jud sa tanan giluno diri sa ako ang magulang ang kamunggay dili kay ni daghan ang kamunggay kay pila ra jud ni kapak lang kay tinanom ra man pud ni diri sa akong magulang unya kay gamay ra magdahon ihang kamunggay okay kay ni bahala gamay ra ang kamunggay may na lang ni bulak-bulak sa amo ang giluto may na lang pud ni may color pud ni ang amo ang sinabawan nga manok nga usa ka kalaha unya luto na din ni diring dapita mga alas 9 na jud ni sa gabi na luto mao to naghukan na din diri ako ang magulang kay mangaon na dayon mi ora jud ihanda sa akong magulang sa iyang birthday dili man pud na kinahanglan nga daghan kag handa sa imong birthday ang importante dira nga dili ka malimot og ampo og magpasalamat pagka humaghukad sa ako ang magulang nagkuha na pud dayon kog mga pinggan din ngaon dayon mi pud diri na ngadto ang uban namong mga igsuon kay gipangkapoy sila gikan sa ilang trabaho kamera jud diri sa akong partner ang kauban sa akong magulang diri na ni hapon